75 anyos nga lolo sa Bohol nga miapil sa Run for a Cause nakadapit sa pagtagad sa mga netizens tungod sa iyang gigamit nga buslot nga sapatos. Kini atong siren sa report ni Femari Dumabo. Siya si Lolo Kerubin Abilia. Usa siya sa misalmo sa 3rd Pink Run 2024 nga gipaygayon sa probinsya sa Bohol. Gawa sa iyang edad, dugang nga nakadapit sa atensyon sa iyaha ang iyang gigamit nga busloton nga running shoes. Nahuman niya ang pagdagan sa 21 kilometro, sud lang sa dulan duha ka oras. Ang natigom sa Run for a Cause gabiton sa pagpalapad sa cancer awareness ug sa pagtabang sa chemotherapy sa 30 ka mga cancer patient beneficiaries. Tungod sa pag-apil ni Lolo Kerubin, mas midaghan ang nagka-interest sa Pink Run ug sa pagtabang sa mga cancer patients. The more nga daghang mo join, the more ang makabalo nga early detection is mo gyud importante, and the more po nga daghan tang matabangan. So pasalamat sa mini tatay nga tungod sa iyahang na viral yang video na daghan na nakabalo sa ato ang activities sa ato ang Pink Awareness nga month sa October. Matod ni Lolo Kerubin, nagsugod siya sa pag-apil sa marathon dihang 14 anyos pa lang siya. Kanhi siya boxing trainer ug adunay 5 ka anak. Support lang ko sir kay hilig man ko sa dagan. Gipasabot ni Lolo Kerubin nga aduna siya daghang running shoes apan ang iyang gigamit sa Pink Run ang iyang pinakapaborito kay komportable kini nga gamiton. Tungod sa nakita nga gubaong sapatos, daghan ang nagpaabot sa ilang tabang kang Lolo Kerubin. Lakip na niini ang bagong sapatos kang lolo. Gipamatud-an ni Lolo Kerubin nga wala sa edad ug wala sa sapatos ang tinguha sa pagtabang sa isig kataw. Oba ni Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.